Gibuksan karong adlaw ang Fire Prevention Month dungan sa pagpahimangno sa mga taga Fire Department ngadto sa katawhan nga magmatngon gyud sa sunog labi na sa ating hilabihan kainit karon sa panahon. Ano ang report? Sukway sa nangaging katuigan, yano ra ang pagbukas sa Fire Prevention Month sa Bureau of Fire Protection Region 7. Kiniisip proteksyon sa exposure sa mga tao aron malikayan ang COVID transmission. Gipaagi lang sa virtual platform ang pagkuha sa mga updates sa nagkadiyang buhatan sa BFP Central Visayas. Kabahin usab kini sa lakang sa ahensya pagpaligon sa ilang online transaction aron makaapa sa sistema sa bag-ong normal. Samtang ipadayag sa mga opisyal sa BFP nga nagpadayon ang ilang mga programa sa community awareness batok sa sunog. Gani mauman kini ang hinungdan nga minus ang fire incident gikan sa Enero o Pebrero itandi sa susamang period sa naaging tuig. Hinoon nakatampo niini ang pandemic kay anaaraman magpundo sa balay ang mga tao ug makabantay ra kun adunay sunog nga moulbo. Sagad nga hinungdan sa sunog ang problema sa kuryente. Adto ta sa grassroots level sa atong fire safety programs, dili lang nga ang atong contact is naa sa mga establishment. Ang hitabo karon at the early stage, pirmi nilang mamonitor nito ang ilaha nga nahimol silang mga inspectors sa tatag sa kapanimalay ang matag membros pamilya. Samtang dili lang sunog ang gitutukan sa Bureau of Fire Protection kundi ang pagkumbati usab batok sa COVID-19. Adunay mga bombero nga nag-alagad isip COVID frontliner sama sa contact tracer. Taliwala niini, nagpadayon ang ilang serbisyo apan hugot nilang gipatuman ang health protocol. With the community because we still continued our Oplan Ligtas na pamayanan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.